Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sugdan nato sa pangutana. Sa panahon ni Jesus, naa bay lector, commentator. Tubag, sa panahon ni Jesus, wala pa'y gitawag nga lector, commentator, sama sa atong nasinati karon sa atong mga parokya. Apan, aduna na'y klarong buluhaton ang mga tigbasa sa sinagoga. Ang pagbasa sa kasulatan usa ka sagrado nga katungdanan nga gipasalig lamang sa mga hamtong, sa mga respetado ug mga kahibalo sa balaod. Ang tigbasa dili lang mobasa sa teksto, siya usab ang magbarog isip tinugyanan sa pulong sa Dios alang sa katawhan. Ang nagbasa nga gisangunan di ay gilantaw na sa mga Hudiyo o giila nga ang Diyos mismo ang nagsulti. Karong panahon na ang lektor o commentator sa parokya lahi na ang kahintang. Mas lapad ang participation sa katawhan ug pasalamatan nato kini kay timaan kini sa buhi nga simbahan. Apan usahay tungod sad kay nahimo na nga routine. Usahay malimtan nato nga ang pagbasa sa pulong sa Dios dili lang teknikal nga buluhaton kundi spiritual ministry. Ang kalahian mao kini kaniadto ang tigbasa klaro kaayo nga nag-alagad sa pulong. Karon ang hagit mao ang pagpabuhi pag-usab sa kahulugan ug espiritu sa pagbasa. Dili lang sa tingog sa nagbasa kundi diha usab sa iyang mga buhat. Sa ebanghelyo karon makita nato si Jesus mismo nga mitindog sa sinagoga aron mobasa sa kasulatan. Dili lang siya tigpaminaw. Siya ang pulong nga nahimong tao. Ug sa dihang siya mibasa ang tanang mata nitutok kaniya. Dinhi nato masabtan unsa gyud ang gahom sa pulong sa Dios kung kini ipadayag uban ang otoridad ug kinabuhi. Unsa may makutlo nato karong adlaw sa atong pamalandong? Unang punto, ang pulong sa Dios buhi ug kini nagtangag og dakong misyon. Si Jesus nagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías ug dayon gipadayag niya nga ang teksto nagtumong sa iyang kaugalingon. The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me. Luke 4:18. Ang Espiritu sa Ginoo anaa kanako kay gidihugan niya ako. Sa dihang gibasa ni Jesus ang mga pulong nga gikan kang propeta Isaías, iyang giangkon ang dako nga misyon. Pagdala og maayong balita sa mga kabus, kagawasan sa mga binilanggo, kahayag sa mga buta. Sa sinagoga, din ang pulong kasagaran ginahubad isip balaod nga angay sundon. Gihimo kini ni Jesus nga panawagan sa kaluoy ug sa kausaban. Ang pulong sa Dios kung buhi kanunay magdala og misyon. Kini nga nagbasa kita, nga nagbasa og naminaw sa pulong sa Dios, dili lang mga tigdawat og informasyon, ma-info overload mo ana. Ang matag pagbasa sa kasulatan pangutana usab. Unsa man ang misyon nga gisalig sa Dios kanako karon sa akong pagkadungog sa pulong sa Dios. Ang pulong nga atong nadungog gitumong usab sa atong kinabuhi ug kahintang. Mao nga ang pagbasa ug pagpaminaw sa pulong nakasentro sa atong pagkaila kang Kristo. Ang pulong sa Dios buhi ug kini nagtangag og dako nga misyon. Ikaduhang punto, ang pulong sa Dios nagkinahanglan og tinuod nga pagtubag. Ang ebanghelyo nag-ingon, "Today, this scripture passage is fulfilled in your hearing." Luke 4:21. Karon natuman kini nga kasulatan sumala sa inyong pagkadungog. Ang pulong nga karon, today, importante kayo. Ang kaluwasan dili lang ugma, dili lang puhon, dili lang sa una o kaniadto. Karon, ang kaluwasan karon naa dinhi sa taliwala sa mga taong nakadungog. Naturalmente ang mga tao na tingala sa mga pulong ni Jesus
Apan ang katingala dili pa na pagtuo. Sa sunod nga mga bersikulo nga wala pa nato na dungog, wala pa naapil sa atong pagbasa, apan ato na lang i-advance ang ilang katingala na himong pagdumot. Ug mao ni ang peligro. Ang pulong makapadasig, apan makapasamok, makapahasol, makapakonsensya usab kung kini supak sa atong kahintang ug wala mo takdo sa kung unsay naa sa atong kasing-kasing. Ang pulong sa Dios nga atong madungog matag Domingo nangayo og tubag. Dili igo nga nindot ang tingog sa lektor o klaro ang pagbasa. Ang pangutana mao kini, sa kadugay na nimong simba, paminaw, lingkod yampungad diya sa simbahan, paminaw sa inyong kora o sa kinsa mang pari na abay na bag-o sa atong kinabuhi. O basig ang nasunda nato ang mga pakatok ug ang mga istorya ra. Ang pulong nga wala matubag, mahimong pulong nga sayang. Be doers of the word and not hearers only. Sunda, puy ang pulong sa Dios. Dili lang kutob sa pagpaminaw. Ayaw lang paminawa, buhata. Ang tinuod nga pagsimba, magsugod kung ang pulong mahimong unod sa atong mga lihok o desisyon. Ang pulong sa Dios nagkinahanglan og tinuod nga pagtubag. Story time. Daghan nagyud tag nakitaan nga mga bloopers sa misa. Usahay ang pari, usahay ang sakristan, usahay sad mga lectors ug commentators. Kanang masayop og ngalan, masayop ang paglakang, sayop og tono. Og usa kay gayon ay nangutanan nako, Father, kung walay choir, angay ba nga ang commentator o ang lector mao na lang ang mukanta? Klaro nga tinuod og praktikal ang pangutana. Ang tubag, ang matag ministeryo sa liturhiya, adunay kaugalingong katungdanan. Ang lector o commentator, dili singer, tungod kay sila ang tig-alagad sa pulong. Akong usbon, dili singer. Kung mukanta man gani, kung dili gyud malikayan kay absent ang choir, kinahanglan kinipod angay pasabot, dili pod in town yabag og mutabang sa pagampo, og dili pod imbis nga makapaampo, makapatawa na lang hinuon ta kay nawala naman ta sa focus. Kung walay choir, tas maayo mo kanta ang lector o commentator, pwede mo kanta. Apan kung ugaling yabag, ayaw sad in town pugsa. Mga igsuon, mga anak sa Dios, giimbitahan kita karon, pare, lektor, komentator, sakristan, mga tigpaminaw, yanong mga parokyano nga balik-balikan ang atong tumong. Wala ta nagkatigom diri karon aron maglingaw-lingaw kundi aron mutubag sa pulong sa Dios. Atong pangutanon ang atong kaugalingon, kung mubasa ba ko sa pulong, makita ba sa akong kinabuhi nga buhi ning pulonga? Kung maminaw ba ko, andam ba ko nga magbag-o? Ang pulong sa Dios kanunay naghulat og tubag. Og hinaot nga sa matag misa, sa matag pagbasa, og sa matag pagpaminaw nato, makasulti sad ta. Karon natuman ang pulong sa Dios sa akong kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.